Ang Karkar Vloggers nagpalingaw diri sa Lagang o Kanya. Kay gi-invite man nilang basketball exhibition game. Nagpalipay po ta diri ng hatag tag sapatos, free throw sa babae ug half court sa mga laki. Wa sila gamay kay daghan kami pag-giveaways diri Grabe ang suporta sa mga bata na ko diri hasta kung medyas giilogan. Guys, I'm just guys! Sugdan siyang adlaw, joke lang, sinigang. Buhays, joke lang, sinigang. Shoutout din ko sa idol ako diri kaninga Sky Blue. Tagabalamban pa ni Ari lang para makita sa atua. Nakita niyo diri gikilig gid siya. Ug pud taon naabot ng ubang vloggers. Naguna lang ko diri kay nagtapok pa sila. Mao ninindot naghiusa na pud ang mga Karkar vloggers. Maita maglong last pa ni ug daghan pa ta mapalipay. Bisan ang uban maguhay lang nagsugod. Nagamay pa slag followers, welcome gihapon na to sila. Di na to tan-awon nga ubos na to kundi tan-awon na to nga ka-level na nato. Kay diya sa ta nagsugod sa una. Shoutout ko sa mama. Man, ako Karkar ba? Yay! Humble lang ta permi, feet on the ground ba? Tambag na ko sa bagong sugod, padayon lang yun. Kaya kanang nagmaliit ninyo karon. Mo congrats ra na ninyo pohon. Mao mo gid ang realities kay nabuhi na to. Gamay amo support pero daghan amo congrats. Syempre apilan gyud na to ang Disney Princess. Nya logo na to perting pugian. Buhays, joke lang, sinigang. Daghan na salamat Lagang o Kanya sa pag-invite sa mua. Ug syempre ni Ate Jinky Lu. Kay lamig kay panihapon busog na ang bata. Buhays, joke lang, sinigang. Ninod kay sa feelings, dagang nga ni suporta sa atoa. Mong padayon ta permi para sa inyo ha. Isugdan din kay gabi na. First quarter, serious pa kayo. Pass to Jimpa. Diretso to one only number 1. Try to shoot. Diretso to 3 Kings sa dos. Walang nangyari. Nagagawa ng bola. Jimpa for the follow up. There's a foul. Team foul. Team Kunlapo. First row connect. 4 minutes and 13. Kinumpito ni Hohays, joke lang, sinigang. Ang ubang vloggers nagpa-free throw po diri ang premyo cash ug t-shirt. Mao mga tao diri wag gugamahay. Nagpa-half-court po ko ang premyo kay sapatos. Gikan ni sa soulmate kicks. Puwerteng taas sa linya kay gusto mo daog sa sapatos. Napay alegri kay gisiyawan yun. Idol kay puwerteng pay tira. Pagdala o buslot, bring me. Pag human sa first quarter ug second quarter, pag third quarter, protein na alegriha. Nanay ga pampers ug gabrana. Di pod palipig ang kontra na apoy gadora. Lami pag medyas green kaayo. Guys, joke lang, sinigang. Lami ang ginaganan oy, mura mag si Julia Barito. Kiyang gidagbay ba. Nagfa free throw shooting bugod riya sa mga babae. Dinot kay lang lugar kay mga babae nila mga vibes kaayo. Way arte appeal jud sa mga games na to. Dili ra ang mga laki na lingaw kundi ang mga babae po. Appeal pod ang mga bata kay nangita sa mga money hunters. Kay ang ubang vlogger diri nagpa-money hunt sila. Post ha. Sige, pamunta natin. Matik yung sapatos nga gikan sa soulmate kicks. Okay, baliw ta, Karkar Vloggers. Baliw ta, linya tanan para picture. Og shoutout ko sa tanang Karkar Vloggers, Team Bagya, Joem General Merchandise, Master Gaya, Dolchanchan Vlog, Kuya Vorse Vlog, Rinanti Panugaling, Frank Vlog, GNF Vlog, Senyoritong DJ, Piti Oy, Team Kaakbay, Shotfired, Wonderlands Aerial, Three Kings Vlog, Aliwang Vlog, Pikot Vlog, Kabit Israel, Tambok nga laagan. Ug sa uban pa shoutout sa inyo ha. Next time na sad salamat kay sa inyo ha. Napalipay gud na to ilang lugar. Kay ilog padriya kay mga sticker sa tuwa. At ngisa ninyo ang manihat ni Ka-Eps. Dagko nga nighatag 1 million. Guys, joke lang, sinigang. Guys, I'm just guys! Ano yung judge ko? O congrats sa tagaan kong Gcash. Matik tagaan to Gcash kaya nagduwa siya sa link sa comment section. Pero kaniha bawal ni sa mga bata. Dapat 18 pataas na ka. Dili lang sa Gcash kundi manghatag sa sapatos nga gikan sa Soulmate Kicks Karkar. Kung kamo di pag-register mo bagduwa sa link sa comment section. Naday ko good news sa inyo haron kay manghatag ng sapatos sa mga mag-register o mag-deposit sa link sa comment section kay nakoy bagong duwa na paila-ila sa inyo mao ni ang PH Lago. Sa yun na dyan siya duwaan, iguro nyo i-click ang link sa comment section, nya mag-register mo, nya magduwa na mo. Sa pagduwa ni, portira dyan sa yun na makadaog ani, kay mo ni perme akong ginaduwaan. La wild! 800, nice ka! Oh, scatter! So natay tulog ka, 10, ay natay na po ka 10 spins. Natay free spins na po ka buok. Oh, di ba?
Hala, kadako. Hala. Ako 100 pesos. Hala. Hala. Daku oro ni. Not bad. Nice ka. Wala na natin pang kaligyan ni Ron. Oh, look. Oh, tama niya kung daog ron ay. Kani. Pila akong daog, B? 5,460. Ako 100 pesos kaya nahimong 5,460. Ang link nara sa comment section kung gusto mo magduwa. Pagduwa na mo para matagaan ta mong sapatos o Gcash.